Kana, ting-ting na na. Okay. Pangon na ako. Iopsa. Wala mo tingog. Ah. Dili pa, wapa mo tingog, dili. Nata karon diri sa Bado karon Bernes. Bernes karon mga kado. Kuyog mi sa akong bata na diri karon so mo escort na nako karon. So siya bali antik video ay karon na kami diri sarong sa kung makita ninyo yung background nako diha mao na ang El Corso, kanang ground diha sa El Corso no. O kanang dina mao nang New Star. So kani nga part diri mao ni ang City de Mari. So mao ni kay pinakanindot diri nga murag kibali mga condominium diri sa Cebu nga makita nimo kan City de Mari. Then kompleto na siya na itanan diri mga ground, pwede ta mag-jogging, mag-bike. Og naa diri ang mga dato nagkatingob no. So naa nagpuyo diri. So usasab kita ita diri kay nagpractice ta kibali para sa ato preparasyon no, sa ato fun run karong umaabot na 29. So pasingot-singot ta permanente. Dili mingo nag kuan jud ta nang andoy jud ta na runner no. Nato lang kibali nga naa na sa muak na ta sa runner bali, makuha nato kibali ang ato time no, cut off time. So karon since nga naa na kami diri, gi kami dito sa Labangon mga kado, mga alas 6:30. Karon siguro mga almost alas 7 na. So padayon ya punta, sumutuyok ta diri City de Mari, din pag uli nato adto ta moagi dito sa sa New Star. So dito na dayon sa sa High Allied, tapos dito dayon Katipunan. So mao ni karon kuyogi ko ninyo sa ato akibali journey karong gabi una no. So pizza ron? Pizza 20 karon adlaw sa Bernes. So ato ta sa unahan para at least makakuha tag mga video dito or picture no. Okay, let's go. Ha? Oh. Dili. Dili ba magunong?
Go, go. Ay, yung camera. Oh. Dili, dili. Utot man. Ha? Utot man. Istorya na. Istorya. Gigi. Ah. 10 minutes, 41 seconds, 3 kilometers. Let's go. Naana kami dito sa City de Mare. Tapos, tuyok na rito. Tumoy ko ka sa New Star. Tapos, tuyok na yun sa padong balik ruta sa City de Mare.